Mga molupyo sa sitio mga gipunting karon sa Talisay City Fire Station nga matudloan sa pamaagi sa pagpaong sa kalayo. Gani bisan bata lakip sa gitudloan. Mabalik si Femari Dumabog sa report. Ding buwana, siyam ka sityo ang nabisita sa Talisay City Fire Station nga napahigayunan sa Community Fire Safety Training. Magginikanan man, maapuhan og bisan gani mabata. Gitudloan man sa pamaagi sa pagpatay sa kayo, sama sa pagpayong sa nagkayo nga LPG tank. Gipasabot sa Talisay City Fire personnel nga mahinungdanon kaayo nga ang tagbalay mismo mahibaw unsaon pagpatay sa kayo inay nga magpanik aron kun may sunog man sa ilang dapit mapugngan ang pagkatap niini. Okay, sila man na malagmit mo ay mahabilin sa community mo nang gidaan nato ang kahibaw regarding ang atong LPG down to the grassroots level. Kanang ang paggamit tinuod anang trapo nga basa mapawong nato ang iyang regulator, ma-turn off nato ang ato ang regulator. Ang paggamit sa trapo mas maayo nga atong puston ang ato ang kamot unya aron dili ta mapasok unya atong paungon ang regulator. Si City Councilor Danny Caballero, chairman sa Committee on Disaster Resiliency, miduso og resolusyon nga nag-auhag sa tanang 22 ka mga barangay nga mosalmot sa tanang kalihukan nga ipahigayon subay sa pagsaulog sa Talisay City Fire ning Fire Prevention Month. Kinahanglan jud mo participate gid sila og makigalayon gid sila sa city government sa Bureau of Fire nato no nga ug naay mga kalihukan gid participate gid sila para paglikay sa peligro unya na may mga informative nga ilang makuha sa atong mga kadagkuan sa Bureau of Fire kinahanglan aware sigud sila. Nakaapod-apod daw sa Talisay City Council og mga fire extinguisher sa nagkalaing sityo sa kabarangayan. Kitudloan usab ang mga molupyo unsaon paggamit niini. Usa kini sa nakatabang nga sa napu kasunog natala ning tuiga sa syudad sa Talisay. Tulo lang niini ang nakadako. Kay daling natabang sa mga molupyo. Samtang isip kabahin sa kalihukan sa Fire Prevention Month, mga tinun-an sa senior high sa nagkalaing mga tungaan ang nagtigi sa spoken poetry. Apoy, sansalo, tanda na sulong ang abot, tunay na namamatay, sira lahat ng iyong mga bahay. Anelo ay kailangan, kaligtasan, apunan, pag-iingat kahit saan, bumpero'y maaasahan. O ganaw sa poster making og photo contest sa mga elementarya ug high school nga gisunod sa tema nga sa pag-iwas sa sunog, hindi ka nag-iisa. O ba ni Godfrey Rilien, Femari Dumabok. Balitang Bisdak.